SMNR Radio News Blast. Sa Pikas Bahin, Gipangulohan ni Jose Francisco Kiko Benitez sa Technical Education and Skills Development Authority ang pagpirma sa Memorandum of Agreement uban sa Commission on Higher Education Region VII alang sa pilot implementation sa Cebu Convergence nga naglunsad og PQF Level 5 diploma programs sa semiconductor, manufacturing ug allied fields. Tumong sa programa nga mapalig-on ang koneksyon sa technical-vocational ug higher education pinaagi sa ladderized pathway gikan sa skills training padung sa diploma o kolehiyo aron matubag ang panginahanglan sa skilled workers sa industriya. Sa datos, 13 ka institusyon sa Cebu ang miapilakip ang 7 ka higher education institutions, 5 ka technical-vocational institutions ug 1 ka Tesda school nga nagpalambo sa 30 ka diploma programs alang sa unang implementasyon. Lakip sa mga partisipanteng eskwelahan ang Cebu Technological University, Cebu Institute of Technology University, University of San Carlos, University of Cebu, University of San Jose Recoletos, University of Southern Philippines Foundation ug University of the Visayas. Samtang kauban usab ang SAI Technical Institute ug Don Bosco Technical College ubang training centers of Tesda RTC.